Mga kapuso, gisugdan na karong adlaw ang pagsaulog sa 26th founding anniversary sa Samal Island. Atong sayron mga katikaran didto karon, live kauban si Kent Abrigana. Manuka dinha sa Samal Island. Kent. Sara, hugyaw og nahimong mabulokon ang opisyal nga pag-abli sa ika-26th founding anniversary sa Samal Island kung asa sentro ang paghinatagay ug pag-amping sa kinaiyahan. Basta white sand beaches sa Davao Region ang pagkahisgutan. Dili gayud mawala sa listahan ang Samal Island. Giila isip largest resort city sa nasud. Usa kini ka fourth component city sa Davao del Norte nga dunay kapin kun kulang 116,000 ka populasyon sa mga Samalenyo. Ug alang kanila, proud sa Malenyo sila. Of course, we are very much welcoming na pagkatao. Naanad na lang mi nga as a Samalenyo nga napalibutan mi og mga gwapo kayo og mga crystal clear nga beaches. Kahiusa mi unya sa pagpaningkamot pod. Nagkahiusa mi tanan. Isa sa mga buutan, mga higmaon. Proud me nga Samalenyo is because we're talented. Tuod man, kini gipakita dihang giablihan ang pagsaulog sa ika-26 nga anibersaryo sa ilang Garden City of Samal karong adlaw. Kaganihang buntag dinhi sa New City Hall ground sa Peña Plata, Samal Island. Formal na nga gisugdan ang pipila ka adlaw nga kasaulugan. Usa ka mabulukon og energetic nga performance ang gibida sa mga Samalenyo. Sa mensahe ni Igacos Mayor Aldavid Oy, papasalamaton kini sa natagamtamang kalambuan sa dakbayan sa mga milabayng mga tuig. Itandi sa milabayng tuig, mas mubo ang ilang selebrasyon karong tuiga aron makahatag og hinabang sa mga naigo sa kalamidad sa mga kasikbit nga probinsya. Naprotektahan gyud ang ato ang isla sa mga kalamidad. Maunang of course sa pasalamat nato, nagrasyahan ta. So gi-share ra pud nato sa ato ang mga silingan na mga probinsya na naigo og trahedya. Naginausab kini sa kooperasyon sa mga Samalenyo aron makabot pa ang mas progresibo nga dakbayan. So it is not the infrastructure that really tells that the city is progressive. Very simple lang. I will ask you. Only one. Kanang dili ta magpataka og labay og basura maski asa. Samtang, gipakita usab ang official song and music video sa 26th founding anniversary sa Samal Island. Nagpaygayon sab og groundbreaking activity alang sa Legislative Building. Og niadtong Sabado ug Domingo, nagpaygayon sab og firefighting combat challenge, hook and line fishing competition, chess tournament ug dog and cat fun match. Kung asa mirampa ang nagkalain-laing fur babies suot ang ilang cute costumes. Apan una ang mga kasadya, usa ka misa ang gipahigayon nga gipangunahan ni Davao Archbishop Romulo Valles. We need God to make us more strong, less mga self-interest, so that we work together for each other, for the city. Sara, ubay-ubay pa ka mga aktibidad ang angay atangan sa atong mga Samalenyos o mga turista hangtod sa March 7. Gani susama sa giingon ni Mayor Oy, mamahimong responsable og dili ilabay bisan asa ang inyong basura. Sara. Okay, daghang salamat Kent Abrigana og happy araw ng Samal sa atong mga kapusong Samalenyo.